nila, no? Naabot naman na og 10 years po ilang contribution. So, dili na sila i-require ni PhilHealth nga mo contribute. So, muhunong na sila og bayad, pero padayon sila nga maka-avail sa health insurance coverage sa PhilHealth. Gawas na lang, siguro kung naa nila mubalik yun og panarbaho. No? So, kung nibalik og trabaho, mukaltas man yun na ang employer. Kaya doon na may uban, lagsik pa kaayo, no? Bisag sa isinta ng kapin. Kung ma-employ sila og balik, mudidak yun na ilahang employer sa ilahang binuwan nga sweldo. Di ay. Okay. Kana, para na sa mga lifetime members sa PhilHealth, ari na sa tiniining pwedeng mahimong miyembro ilam sa senior citizen program sa PhilHealth. Katong mga miyembro nga or mga wala pa mamiyembro sukad sa PhilHealth o siguro gidependent sa ilang bana or asawa, no? Ilang bana mooy miyembro sa PhilHealth, sila housewife or balipod, no? Uban ang bana ang dili employed, nya ilang asawa ang nanarbaho, so sila dependent. Kung nitungtong na sila og 60 anyos, dili man makaabot og 10 years ng contribution kay dependent man sila or bisan katong na miyembro siguro kadiyot pero wa gid makaabot og 10 years iyang nabayran. Pero karon senior citizen na, mahimo ni silang mo apply aning atong senior citizen program, no? So ato lang klaruhon pod nga sa una manggod before ang katong naamyendahan ang balaod, no, nga gisubay sa PhilHealth katong Republic Act 7875, lifetime members ra gyud atong program sa una for mga seniors. Pero doon na may amendment pag 2013 katong Republic Act 10606 nga giapil na cover na, no, ang mga senior citizens nga wala pa mamiyembro sukad or na miyembro pero wa kaabot og 10 years ang contribution. Unsaon sad nila pagparehistro o papamember ana, ma'am? Sa yun ra kaayo, no? Mo fill out lang sila sa atong registration form, unya mag-present sila sa ilahang senior citizens ID o latest nga 1-by-1 picture. So kuan sad kinanglan sila registrado adtong USCA, no? Kanang unana, no? Senior Citizen Affairs Office sa ilang mga LGU. Yes, kung dili sila rehistrado sa USCA pero naa sila birth certificate, pwede ra pod kato ang i-present sa PhilHealth office. Okay. Angay ba silang magbayad og contribution sa PhilHealth? Dili na sad sila mo bayad, no? Kay ang atong national government mo ay nag-subsidize sa ilang kontribusyon. So, matag tuig ang ilang premium sawon sa atong national government. Okay. Unya, kini, no, kay ato namang napasabot kinsay pwedeng mahimong lifetime member sa PhilHealth, unya kadtong senior citizen program sa PhilHealth. Unsa may mga benefits nga mapahimudsan aning duha ka klase sa membership sa mga seniors, ma'am? Yes, sama sa atong tanang mga klase nga member sa PhilHealth, maka-avail nino sa mga benepisyo atong mga lifetime o senior citizen members. Sauon siguro ko ni Rose, Miss Karen. Okay, murag ni Karat ang tutunlan taon ni Ma'am Dina. So, Ma'am Rose, unsay mga benefits ani kay nangutana diri, do na ba ko ni kalahian ang ilahang mga benefits? Aning duha ka membership sa atong senior citizens? Magprepareha ra gyud sila kay okay streets man ta, Miss Ken, no? Simba ko ma-admit ta ang katong rates na unsa ang iyahang diagnosis maupod ang iyahang makover. Pero sa ato ang lifetime o sa atong senior citizens, if sa government hospitals ta ma-admit, no balance billing ta ikagawas ani sa hospital. Apil na ani ang katong mga medicines nato o kaning sa ato ang accommodation, na ward accommodation, wala ra gyud tay mabayaran ikagawas ana. Basta government facility. Yes. Unya ward or basic ang ilang accommodation, no? So mo apply ang no balance billing policy sa PhilHealth, meaning walay angay bayran bisan og piso ang senior citizen. So mo nay nakanindot, no? Okay, mo poso na tag kadali ha kay maminaw tag pipila ka mga pahinomdom, unya standby mo din ha. Labi na itong iyang mga nag-send dirig mga pangutana kay anam-anam mo na og tubag ni Ma'am Dina og ni Ma'am Rose karon taud-taud. Standby lang. Empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph.
Atong oras karon alas 12:42 na pagadayon taraguban diri sa atong tulumanon ang kasayuran sa PhilHealth uban gyapon nato si Ma'am Rose si Ma'am Dina. Ma'am Dina, unsay atong unahon na lang nato o diretso ta sa atong mga pangutana nga nadawat no una pang atong announcement, Ma'am Rose. Natay unang texter, Miss Ken, si Ma'am Mirasol from Upon. Ang iyang pangutana, magpa-opera siya sa cataract. Ang membro kay ang iyang bana pero wala pa kagamit for 25 years, sugod pa sa Medicare. Unsa ang mga requirements nga buhaton nila? Aha. Okay. Siguro ang ato lang klarohon no kung aktibo pa ba nga nag-contribute ang miyembro. Kay importante man nga updated ang contribution aron maka-avail pod ang dependent. So kung dependent ang mo-avail, kinahanglan nakarga na siya sa miyembro isip dependent no. So makita dapat ang pangalan sa iyahang spouse dito sa iyang member data record. Aron na sa panahon nga mo avail sa ospital, dili na sila masango. Pero una mag-perform or mo undergo og cataract surgery ang usa ka pasyente, muduol ni siya og ospital no kung asa siya magpa-opera. Ang ospital muhikay na sila og kaning cataract pre-authorization nga kanang request no. Dito sa PhilHealth kay i-notify nila ang PhilHealth nga naa sila i-perform nga cataract unya nga surgery unya mo approve ang PhilHealth ni ana. So mo na siya ang paagi basta updated ra gyud ang contribution sa miyembro or kung lifetime member na ni siya no. Unya ang iyang dependent na karga ra pod i-kaltas na sa ospital ang kantidad nga covered sa PhilHealth. So for cataract surgery, this is size meal ni siya ang mag-cover sa PhilHealth sa kada mata. So kung duha ka mata ang operahanan, kinahanglan lang po dunay gap nga usa ka adlaw sa operasyon sa pikas mata no aron duha ka coverage ang avail. So 16,000 sa wala nga mata ug ang another 16,000 sa tuo nga mata kung dunay gap. So kung panalitan operahan karong adlaw Biyernes, dapat inig Sabado walay operasyon buhaton dito na sa Domingo. So ingana no ang ato ang requirement. So labyan sa usa ka adlaw para duha ka coverage ang iyang ma-avail. Right? Sa saka nato nga kaning pangutana nga nadawat, NHTF siya last year, Miss Dean, wala siya ka-renew karong tuiga sa iyang dapat buhaton. Kaning mga na-identify, no, kung na-appeal siya sa indigent program, katong National Household Targeting System ng NHTS, no, sa DSWD, dili siya ang mo-renew, no, kay ang DSWD ang muhatag og list, ilang listahanan nga to sa PhilHealth, aron mahibaw si PhilHealth kung kinsa ang magpadayon isip indigent member. So kung wala na siya ma-appeal sa listahanan sa DSWD, na-verify na niya no sa PhilHealth office nga wala siya na-appeal sa gi-renew para karong tuig 2019, ang atong advice is magpadayon na lang siya og contribute isip informal economy member or katong voluntaryo nga mag-contribute no. Kay bisan si PhilHealth dili man makabuot nga amo kang ipadayon isip indigent kung wala na gyud ka ma-appeal sa listahanan sa DSWD. Kay ang basihan ni PhilHealth katurag yung naa sa list sa DSWD. Laing pangutana, from informal economy, gusto niyang ma-transfer to indigent na category. Alright. No. Daghan, okay. ubay-ubay gyud ang madawat ana nga mga pangutana, Miss Ken. No? Pwede ba silang mahimong indigent member? Sama sa ako nang naingon, dili gyud ta kabalhin isip indigent, gawas na lang kung na-appeal ta sa listahanan sa DSWD. Di ta kabuot-buot, no? Dili ta makabuot nga miyembro. Dili pod makabuot si PhilHealth. So kung kinsa ra gyoy na-appeal dito sa na-survey no sa DSWD niya na-appeal sa ilang listahanan, mora pod gyud nay ma-rehistro isip indigent member sa PhilHealth. Unya nakastorya man namo no, nakahimamat namo ang kaning mga public information officers sa DSWD sa milabay nga buwan no na ay meeting. So ang ilaha pong gihisgutan is dili gyud sad moduol ang usa ka individual nga dos DSWD kay magpa-member magpa-indigence siya no.
naagid sila ikandak nga survey mo na ay mga taga DSWD nga mo adtog balay-balay, no? Aron mo conduct sa survey. Oo. So ing ana ang paagi sa pagpili nila unya kung kinsay napilian dito na assess nila mooy ma-appeal sa indigent program sa PhilHealth. Naman na sila matagkaroon og niya nga assessment, ma'am, no, niya i-background ka kung tinuod ba gyud, no, nga ma-qualify ka ana nga program. Yes, oo. Natay pangutana from Miss Rodriguez sa Dalaget, ang asa na nabalhin ang PhilHealth dito sa Karkar, Miss Dean. Okay. Atong office sa Karkar, kanang atong local health insurance office nga, sa una na sa Barangay Perilos, naana sila sa Karkar City Hall, no? Sa ground floor. So, taon-taon na ni nakabalhin ato ang Karkar office, no? I think, kung sakto akong paghinumdo, mga August or July. Ang mga anak. Yeah, so, dito na mumuhikay sa inyong mga transaksyon. Dako-dako na po. No, kay nana sa sintro gyud. Although medyo pasud siya gamay, unlike sa una manggod Miss Kanya, maagian na gyud siya along the highway. Natay pangutan na Miss Dean, ang iyang sister mga nakay karong March 2020, nalibog siya og mobayad na ba siya karon nga month or sa January 2020 pa? Okay. Dili ta magpaabot, no, kung kanusa na ta mo avail sa kapata mo bayad. Kung wala pa ni marehistro sukad ang imong igsuon, mas maayo makaparehistro na siya daan karon. Kay kung first time manggug ka nga miyembro, ang tanawon lang ni PhilHealth is nakabayad ka og at least 3 months sulod sa pinakaduol nga 6 months, no, before sa buwan nga na ospital ka. So mas maayo na makakontribute na siya daan karon October, November, December. Kung first timer siya, niya mo padayon siya dito sa January na pud alang sa first quarter aron masiguro gyud niya maka-avail siya by March, no? Kay pwede man god nga masayo iyang pagpanganak pud, no, kung Pebrero in kaso at least naana siya nabayrandaan nga usa ka quarter. So atong advice, labing sayo, labing maayo nga makaparehistro o makabayad sa contribution. Laing pangutana, pwede ba makarelease ang ID card ang PhilHealth sa mga shopping malls? Yes, no, pwede maka-issue og ID card ang ato ang mga PhilHealth Express. So klaruhon lang gyud nato nga kinahanglan aktibo ka nga member, no, unya updated daan imong record before ka mag-request og imong ID card kung nawala man gani. Kay kaning ID card i-release di sa PhilHealth human kumpleto nimo ang registration process. So kung nawad-an ka og ID card, pwede ka magpa-issue, mag-present ka sa imong latest nga 1x1 picture imong valid ID. Unya, ikaw mismo nga miyembro, ikaw mo fill out dito sa request form. Oo, kung new member pa, magparehistro pa, pwede ra sad sa atong mga express offices, pero kung voluntary gani imong pagpamiyembro, pahibaon lang muna mo daan nga walay cashier ang PhilHealth Express offices. So kung dito ta sa malls, dito ta mo bayad sa kaning mga collecting agents o bayad centers or kanang payment facility sa shopping mall. Okay. Dili ba ma-cover sa PhilHealth ang mga suhi? Suhi, kanang bridge, no? Oo. Actually, doon na tayo coverage yun, no, sa pagpanganak. No, kung normal spontaneous delivery ra gyud na siya, ang ato ang coverage is 5,000 pesos kung diretso ka o dito anak sa ospital. Kung suhi, covered sa gyud gihapon nato, no, all the more, pero dili na siya dapat i-accommodate dito sa mga paanakan kay ma-consider manig high risk basta suhi ang posisyon sa bata, no, kay daghang mga cases nga kinahanglanon eventually ma-cesarean, kay lisod gyud ang posisyon sa bata or naanay condition, no, nga angay na gyud mugawas ang bata kay kung dili madugay at risk na iyang kinabuhi dito sa sulod sa tiyan sa inahan. So kana kung dito sa paanakan nabantayan, no, kay kinahanglan na atay prenatal. Muna importante gihimuan gyud na og benefit package sa PhilHealth ang prenatal bisan di na siya balatian, no, or injury. Kaya aron maaghat nato ang mga inahan nga magpa-prenatal gyud before manganak. So kung nabantayan nga suhi gyud ang bata unya dili na gyud mada, no, hapit na gyud ang buwan sa pag-anak. Oo. Angay na siyang i-refer dito sa usa ka ospital. Kay basta mga high-risk pregnancies, dapat ospital gina mga anak. Kay aron malikayan ang kaning mga
pagka-disgrasya sa inahan, no? Or Komplikasyon, sa baby. niya, Oo. simbako, tingay masisaryan. Kay kung complicated naman good, dili ni siya pagbuot lang sa PhilHealth, no? Gisubay sa PhilHealth ang rules sa Department of Health. Aha. No? So, ang Department of Health mismo ang sulti ni ana nga dili pwede ni sa mga paanakan. So, kinahanglan hospital facility gyud na siya i-dad-on, no? Ang usa ka pasyente basta considered high risk ang iyahang kondisyon. Ang mo rekomendar sa dana, ma'am, nga ang kuan pod, ang katong paanakan. Nahibaw ang mga paanakan ana nga angay na nilang i-refer gyud sa ospital. Oo. Okay. So ikaw sad as membro, dili ta mamugos, no, dito sa paanakan kay dili na siya provided og coverage sa PhilHealth basta didto. Okay. Member siya sa PhilHealth sa una, Miss Dean, na-cut off kay nawa na siya sa trabaho, o niya karon ganahan siya ma-activate balik kay buntis siya for 2 months na iyang tiyan, unsaon niya pag ma-active iyang PhilHealth. Taga-Argao si Miss Rosalie. Okay, mas maayo nga karong October maka-update na dayon si ma'am, no? Kung employed siya kaniadto, kinahanglan niyang i-update iyang kategory ngadto sa informal or voluntary. So, mobisita siya sa pinakaduol nga PhilHealth office, sa Gaargao siya, so duol siya sa atong karkar nga local office. So, pwede siyang moadto ngadto, mobayad siya sa contribution alang karong 4th quarter. Anyway, 2 months pa man iyang tiyan. Ay na ma'am kay nakasugod ka, no, samtang sayo pa. Dili nang talianak na ka. So, sugod kag contribute karong October, November, December niya. Siguro doon nimo by next year nga mabayaran gyud nimo ang matag quarter hangtod sa before manganak ka, no? But amo gyud encourage nga padayon lang pod. Ayo naghunong kay basig kutob ra pod human panganak, no? Wala na, di na mo padayon. Importante nga mo padayon gihapon ka after ka manganak kay ang imong baby unya ug in kaso na ani hospitalization, at least padayon po nga maka-avail mo sa benepisyo. From Hilongos Leyte, indigent 4-piece, automatic na ba siya nga naay PhilHealth? Ang mga pantawid, no, nga beneficiary, basta active pa or wala pa mo matangtang niya sa listanan sa DSWD, covered mo sa PhilHealth. No? So, kung taga Region 8 ni ato ang listener, mas maayo nga makadangop sad siya sa pinakaduol nga PhilHealth office dito, no? Kaya naman tayo mga offices dito. Aron na ma-verify po niya, kaya aron makakuha siya member data record niya, isip proof nga miyembro gid sad siya sa PhilHealth. Naipangutana diri, Miss Dean, if ma-refund ba ang sobrang nga bayad niya sa voluntary sa iyang PhilHealth? Senior citizen na siya karon. Sa PhilHealth, dili nato mauli ang ato ang mga gi-contribute na, no? Kay health insurance fund man ta. Dili ta parihas sa pag-ibig nga savings fund or mutual savings fund nga nagpundo ka didto kay later on na kay kuhaon. Dili po ta parihas sa SSS ug GSIS nga pension fund nga eventually makakuha kag pension inig retire nimo, no? Basta health insurance atong hisgutan, kung nibayad na ta ni ana, dili na siya nato bawion, no? Kay ang atong gibayad is actually ang atong gibayran nga mga tuig is ang atoang period of protection pod sulod niya ng mga panahona. So basta health insurance, bisag asa ka mo adto, no, bisag private insurance, dili na siya iuli sa imuha kung na senior citizen na ka. Gani sa ubang health insurance, labi na mga private insurance, kung senior citizen na ka, mas dako pa ilahang kolektahon nga premium nimo, no? Kaya mas taas imong risgo nga masakit. Unlike sa PhilHealth nga inig senior, di na nung ka mobayad. Kuan kay opposite kaayo, no? Kaya gitinguha man sa atong national government, sa atong gobyerno nga bisan og natigulang na ta, nang edad na ta, protektado ta panahon nga ma-ospital. Magtinabangay man ta tungod sa ato ang pondo, no? So, kung naay mo bawi sa iyang pundo usa, may nga po itong uban, nga ilang kuhaon. So, anay mabilin nga fund nga atong ibayad panahon nga naay mo ospital nga miyembro. Quarterly siya gabayad, sugod 2017, pero yung MDR 2017, pwede ba ni siya ma-renew for 2018 or 19? Walay problema kung ang inyong MDR, niadtong pagparehistro pa lang na ninyo, no, ang inyong gikuptan. Kung walay nausab din ha, wala pagid mo angay pod nga kanang i-update na pod, no? Kung palangitan, the same civil status, the same address,
walay nausab sa imong mga dependents or nakarga na nimo tanang dependents, dili ka angay mabalaka kay kung sakto gihapon ang mga information diha, maka-avail ra gyud ka sa benepisyo basta updated ra pod ang imong pagbayad sa contribution. Senior citizen siya, Miss Dean, walay trabaho, maka-appeal ba siya sa lifetime or senior citizen program? Kung wala siya nakapamiyembro kaniadto, mo nang pwede siyang morehistro sa atong senior citizen nga program. So, ang buhaton lang, mo bisita sa PhilHealth office, unya magdala og senior citizens ID. Kung walay senior citizens ID, pwede birth certificate, no? Photocopy lang or inyo bakang baptismal certificate. So, dokumento nga magpamatuod nga ikaw ni na dito imuhang date of birth aron marehistro ka as senior citizen member. Unya, pagdala lang po og 1 by 1 picture aron makakuha ka sa imuhang ID card. Okay. Na-confine siya sa hospital, member, 1 year na, wala mabayari iyang contribution, unsaon niya pagbayad o pila ka buwan ang dapat bayran para ma-active iyahang PhilHealth balik. So, wa siya maka-avail sa iyang pagka-hospital kay wa siya maka-update po sa iyang contribution. So, yung anak yun na, no, kung muhunong naman gud ta og contribute, bisan og pila na takatuig nagbayad, dili to siya atong basihan katong milabay ng mga tuig, no? Ang atong tan-awon yun, pinakaduol nga 12 ka bulan, gikan sa buwan nga na-admit ta. So, kung karon ta na-admit, October, ang atong tan-awon paatras nga 12 ka bulan, kay karong October 2019, paatras sa November 2018. Tan-awon ni PhilHealth, kung naaba kay nabayran bisan 9 months lang, sulod anang 12 ka bulan, no? So, siyam ka bulan ang atong gi-require, sulod sa pinakaduol nga 12 months. So, ang atong advice sa atong texter is magpadayon na gyud siya og contribute karon dayong October. No, labi na sa siguro dili lang ni para sa tong texter but sa tanang naminaw nga mga voluntary members. Ipadayon nato na og update atong contribution kay aron maka-avail ta sa benefit pohon kung natay hospitalization ug aron dili pud ta ma-imposean sa penalty once ma-implementar na ang universal healthcare kay napirmahan na ra ba gahapon ang IRR. Pa, mga next year ma-implement na gina siya, ma'am. Maghinay na gyud ta ani, no? Doon na ni ipagawas later on nga mga circulars ang PhilHealth subay sa IRR sa UHC nga law. So, i-update na nato daan atong contribution kinahisgutan ba gina sa balaod, no? Sa UHC nga balaod nga mo impose na unya og penalty sa mga voluntary members, self-employed. Oo, wala sila nakabayad or naa sila yung mga missed na payments. So, katong mga missed payments, bayran na gyud ito nato, no? Oo, so sa karon wala pa man tay gi-impose nga penalty. Sa karon po dili man mo kolekta si PhilHealth og imong mga nalatangan, no, nga mga tuig. So samtang wala pa na nga patakaran, mag-update yun ta, no? Regular ta nga magbayad sa atong contribution matag quarter. Anyway, sa karon 600 per quarter pa man na, no? Or 200 per month. So, posible nga magka-increase po na sa moabot ng mga tuig kay nahisgutan sad na sa katong universal healthcare nga balaod. Nala, so labing importante nga updated ang imong pagbayad sa imong kontribusyon sa PhilHealth. Okay, wa naman taigo nga oras, ma'am, sa di pa ta mo end on sa may dugang nato nga mga pahinumdom. Oo, although sa ako naingon, no, dili ta mo kolekta og plus ninyo nga mga tuig nga wa mabayri pero dunay ihatag nga grace period ang PhilHealth, no, kung panalitan na katong mga nakalat-ang gyud sa third quarter lang, no, katong July, August, September natay grace period karong October pero kinahanglan na bayran nimo on time ang imuhang October to December last year ug ang January to June this year. So meaning sufficient or on time yun ka nagbayad. Napakyas lang yun karon, no? Ganyan milabay nga quarter. So pwede pa nang madawat pero sa atong mga local health insurance offices, no, dili na pwede ibayad sa bayad center ang late payment. Okay, so magdungog tagbalik ari na sa kung ano Oktubre 25. Sa tangimin niyo ni Anang maumpit siya para sa sunod nato nga episode sa Kasayuran sa PhilHealth. O naman tayo igo nga oras, suban ako si Ma'am Dina Cincias o Ma'am Rosa Fernandez at mga PhilHealth PR officers. Diri sab sa control kasamang Fred Sibilieta. Kini ang inyong radioman. Ken Galinea, manamilit na kaninyo hangtod sa sunod gayon. Maayong hapon. Sa PhilHealth, uban ang Public Relations Officers sa PhilHealth Region 7 ug ang inyong alagad sa kahanginan, Ken Galinea, Kasayuran sa PhilHealth, ang inyong partner sa maayong paglawas, matag Biyernes alas 12:30 hangtod 1:00 sa hapon, dinhi lang sa DYHP 612 sa inyong mga dial.
empleyado lang ako. Pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin. Mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph.